Napalgang patay ang 41 anyos nga lalaki nga magduha ka adlaw nang gipangita sa otoridad human kini nahulog sa usa ka suba sa Zamboanga City. Ang maong biktima giingong hubog dihang nahitabo ang insidente. Ani ang report. Wala na'y kinabuhi diyang napalgan sa mga residente ang lawas sa 41 anyos nga lalaki nga naglutaw sa Tumaga Giwan River sa Zamboanga City banda 8:20 sa buntag adlawng Martes. Positibo matud pa kining nailhan sa iyang asawa. Ang maong biktima magduha ka adlaw na diay nga gipangita sa PNP, ZCDRRMO, BFP, PCG, laki barangay rescuer human maanod sa River Village sa barangay Tituan niadtong Domingo banda 6:30 sa gabii. Matud sa Zamboanga City Police, nakig-ino matud pa ang biktima sa usa ka panimalay nga anada plane sa suba. Apan miingon daw kini nga mulangoy sa suba. Apan dihang moaksyon na og dive, kalit kining nadanlog ug midiretso sa suba nga taas daan ang level sa tubig gumikan sa kusog nga ulan sa kabukiran. Nasayran sab nga walay riprap kung asa kini na slide. Kahit ang enjoy gayon na at kay side na Rio, yan may riprap. Naamoy yan, landugle, kay tumaukil. Gisulayan pa daw kini og luwas sa mga kaubanan apan wala madayon gumikan sa kusog nga haguros sa tubig baha. Kabay mga uban, yan pwede pang unele at yan, bringka para salbaera na suerte may korentaso del agua kay siyempo at yan ulan na monte pati ati. Gitagad na sa kabanay ang patayng lawas sa biktima. Ginakuhaan pa og payag ang kabanay niini. Kauban si Gary Balantay ug Bong Vicencio, Efren Mamak. 1 Mindanao.